Face check ba? Face check. Musta na COVID-19? Kira, stay healthy. Ulul ka? Ha? Alagad ti ka ron ha? Alagad ti ka ha? Oh yes, Kung boss. unsa akong isugo si Muhay mo tumano na? Yes, You know what is alagad? yes. What is alagad? Pasugo. Magpasugo o unsa? Kung unsay mo sugoon. Imong tumanon? Oh, Sure ka? ala nag Ha? ilo sa ta. Unsa mo ilang lubot ba? Kung malibag ka kay pa ilod. Magbuti ka, alagad ko ka. Ay, lang. Dahil alagad niyan, di mo tuman sa akong isugo. Ha? Oh, sige. What if? Paano ko nga, di lang ko malibang. Ha? Kuoto na lang nimo kung tayo. Ano man? Kamusta man? Ala na ay ko pagi subsub pa. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Hey, what is up mga kalapok no? What's up sa inyo? And we're back no? Face check lang sa tanong kung sa ito mga dagweron after ano yung pila naka buwan o pila naka adlaw ang niagi. Sugad ni sugod ni ang quarantine, no? Mao ni atong dagweron nga mura na tag Badjaw, no? Badjaw is for real. Nabudri si Jigo. Eh, oh. Oh. Face check. Ito yung mukha ni Jigo ngayon na kuan. Nang sa gwapo ni. Nang sa gwapo ni. Oh, gabi ha. Jigo. Suka niya nagpatinaw guha ko ning gwapo na naangaya na si George pud kay Naulian lang. ikaw. Face check. Gwapo lagi pa Grabe mo bunot eh. Sabi naman ang naong. Di na ko meskwila ma'am kay nanay mo sweldo sa Oplok TV. Pila may buwan nimo? 1K ba gid? 1K mong buwan? Oo. O pay labot ng mga sideline nga hatag si mo ano? Wala. Sa gabi. Kinana na. Kisa may nagsuldo si mo are. Si pare kanang Oplok TV. Gabi. Shout out mo na sila kay para. Shout out day kay Kuya Jude Carlo Capuras nga ex-wildos ko og kang Jigo nga magpa-eskwela na ako ini ka high school o college day. Ay si John Carlo Capuras man sa high school ya, si Jigo sa college. Nga si George kay kuanto na ako kanang nimo. Siya na bahala si mong lubong tanang gasto. Siya na bahala gasto. Ano? Oh, okay kayo. Wala na ko'y gasto. O, sa tanang gamit, kay, si, kuala to, lang, ako, ano to. O, sige. Let's go! Sana all. Bitaw ro ka nang kuha day nag-vlog ko karon kay medyo murag. Mo na 1 week na sa tanga walay upload ron kay tungod sa atong ka-busy no but now kay free man ta. So karon sa akong intro ganiha nate alagad. Nim promise sa kuha kung unsa nga akong isugo niya yung tumanon. Mandagan sa akin bro. Let me think first ha. Kung unsa akong isugo sa imo. Una. Nana ko yung una nga isugo sa iyaha. Unsa man ang una ni mo? Same sa kong gingon ganiha kung malibang ko. Di joke lang. Di lang na to nabuhaton diri sa Team Payaman. sa YouTube world, no? So dire, Man. mao ni akong kuan ko, alagad man tika. alagad. Video ko kay alagad man tika. Sige. Are ka kita. Sige. Kani, nakita ni mo ni? Oh, kita ni mo na. Limpyuhin na. Imo na siligan na to na kay para ato diri atong opisina. Pakita mo sa atong opisina. Actually, ang inyong hari diri ni maglingkod. Mo ni akong trono dire. Tara. Sakka kayo mo sa mong balay, bili niyo na yung chinilas ha. Bili niyo yung chinilas mo na yung balay, mong aklop. Sulit ka na oh. Lingkod mo diri sa mong trono, naagi na si gate gamay mo ni ang gate gamay. Nya ang pathway mo ni diri. Suod mo diri sa mong balay mo ni. Mo ni akong kurana diri. Ya exit na din na. Hindi ra ka maghinambi diri mga chuy. Ano ba? No. Ngayon ako diha. Ngayon ako diha. Chuy ko ina. Nanar na si mga chuy. So mga alagad, ikaw ang alagad na ako. Kana nagkupot sa kamera. Sugdi na. Sugdi na ito gimpo. Hoy. Oh, paminaw ba? Sugdi na natin ba? Yes, sir.
Dugay ba na? Oy, dali ya. Wala nagkakaurat diya kuan, wagi po kagatunga oh. No, ugma tiyosa na ikaw ugma ha. Napanay dito. Dito. Ya, ikaw humana na, puno ko na siya para nga tuwang balay diri, limpyo ra kayo no. Bitaw ano yung kanya itong vlog no, kay face check na niya siya kung kumusta na ta. Kumusta na mo mga kalapog no, kay gimingaw namin ninyo. Gimingaw namin ninyo ka na chika-chika ninyo, char. Sana all. Kuan, mang good. Ganahan biba nga, maka-update ni sinyo ba kung unsa na yung naitabo sa mua diri. Mua diri, kay mingaw kay diri gyud niya. May na lang, namin na pangitaan ng lugar diri nga pwede na mo katambayan no. Namin isa ilalon sa kakahuyan din no. Kung nakakita mo na sa mabawi ba. No? Ya akong alagad diri oh, paningot. May saktong alagad. No? Alagad! Okay kayo! Okay kayo dire! Ay actually, naman ko gibuhat ng mga clips. Na ko mga clips nga part 1 sa mong alagad nga video no. Kung ganahan mo tanaw, mauni siya. Oh, alagad. Dali! Wala. Kasama na yung alagad ay. Taro nga, just buwang kay usa ka buwan na nang way tutuntos ba? Naipauli mo gina. Oh, kamusta na? Kamusta ba? Kamusta na po ng baba niya kay imo naman lagi ka naman na. Ya, ako ang bakba kay Sige na ni. hindi ko na toothbrush kaya nung bakba. Pagdali. A little longer than a few minutes later. So karon kay isuroy ta mo diri sa among mga sa among lugar, tinuod nga lugar namo isuroy ta mo tara. Actually mga kalapog no mo niya mong kuan. Kita mo ninyo taa diri. Kanang niyo taa dira di na mo ah. Nabi ta diri yo. Ara ta dayon ta diri ang kuan isuroy ta mo diri. Oops. Kumuan ni kay mo sa mo ang kuan dapat maginahinay mo kay daghan kay diri mga dili maayo kung maglakaw-lakaw mo magpatuyang. Kay diri kung lugar go daghan kay diri mga army sa una. Diri ang mga tauan kay nga lugar ba. Ang na. Tara. Dapat maginahinay ra mo ah. Tanaw ninyo yung step kung sakto ba yung kita makan. Sama sa ungking nga sa inyo sa una daghan kay army diri nga nagpuyo tanawa. Nay ulo na siya. Ulo dila to hilabtan kay nalubong ra na ang lawas na ilalom ulo na. Dinilas ni sa army. No? Kita mo dinilas sa army nabi kido. Nami bago. Bag sa army eh. Ha. Dura. Si Dura hilag beto laka-laka si Dura. Bisag asa lang tumabot mo na. Munang di kita magpatuyang sa mga lugar no kay tauan kay diri tauan. Unya diri dapita no. Kaya sa unang panahon dili ang mga army basta magpahuway kay sila uso gid ang mga tagay-tagay sa una. Sa una pa na mga tagay-tagay oh. Na. Dili sila nang kulapo sa una guys. Mudbo ka ba yung niya dako kay lungwag ang kulapo sa una ya. Dali ra siya ka mahubog ni grabe kini siya alcohol. 200% ni ang alcohol ani. Sabihin lagi. Nadara. Muni pinakasikat nga ilimnon kay sa una mga army diri. No? Emperador for life. Oh, pundador. Sorry, I'm wrong. Nani cuy bang. Dapat gilahin na kita ninyo. Dali. Istorya ta. Kani diring lugar kaning bana sa bata pa ko. Diri ko maglangoy-langoy sa una, di pa ko malapas diri.
pa ko malapas sa una, mutikang-tikang ko diri sa una, mo ana ko diri, di pa ko kaabot. Lisod mo karon yanuhon na lang ako pero pagkabata grabe gini siya memory sa kuha na. Dili gina ko, dili wala gini giguba sakto sad nga wala ni giguba diri sa akong mga kaliwatan okay. Very ko ang gini diri. Memorable kayo. Memorable gini nga diri nga lugar. Oh. Diri sa unang panahon nga buhi pa ang tanan namong kaliwatan, magduwa man diri sa unsa mong buhaton. Mangawat mig mangga diri dapita, shout out sa Tag-iya. Diri dapita manguha mig puso saging, shout out gyapon sa Tag-iya no. So balik na sa tong lugar no, tara. Arat ra. So mga na to no mga kalapog no, salamat sa imong pag-uban ra mo hantod na human mi sa mo ang vlog karon no. Shout out ninyong tanan no. Shout out day. Shout out ta kang kuan. Una na to si George Orsal nga wa karon diri sa tong vlog. So balik lang ta sunod no nga na si George no maka-vlog na tanga na siya. Pero shout out sa tanan mga kalapog nga padayon ni suporta sa moa. Thankful kay mi kay baski wala mi upload ba magsige pug increase ang among subscribers no. Grabe sana all good. Padayon na pag-support sa Cebu Northside Vloggers and of course, i-subscribe sa ninyo ang among channel ang Oplok TV maski wala mi upload but still you are there to support us maski murag busy pa jud kay meron tungod ning COVID-19 kay we are one of the frontliners no nga ning sukol og ning sa gubang sa mga gawas and sulod sa ato ang lugar sana all. Bitaw thankful kay me kay nagin mo always and salamat sa inyong tanan. Peace. Chicken pox. Peace.